Why mabasa? Letra por letra, gibongkag ni Kristo ang Sabado. Catholic Faith Radio Edition Network. Lakbay Katoliko mayong adlaw. Ato na siyang tanawon kining pag-ikyas ni Pastor Bacalares sa iyahang programa. Todo tanggi siya. Kay gi-question siya og yanong Katoliko. Nangutana sa iya kadtong ilang challenge question nga kung naay mabasa nga si Kristo gabungkag sa adlawng Sabado sa Bibliang Katoliko, dawaton ba nimo nga namakaka? Iyang giingon, dawaton niya. Kung wa po'y mabasa sa Bibliang Katoliko, dawaton ba sa Katoliko nga namakakatoliko? Nasayod ba ka, Pastor? Sa Biblia, mabasa na to. Nagibungkag ni Kristo ang adlaw Sabado. Nasayod ba ka na mabasa sa Biblia o wa ka nasayod? Okay. Basahan letra por letra. Gibongkag ni Kristo ang Sabado. Kung di ka kabasa, na-mislead ka sa imong mga kauban. Why mabasa? Letra por letra, gibongkag ni Kristo ang Sabado. Busa, di ko yun. Basa, asa may bersikulo. Gibongkag ni Kristo ang Sabado. Asa nga bersikulo? Okay. Sabado ha? Gibongkag ni Kristo ang Sabado. Okay. Asa? Juan, Kapitulo 5, versikulo 17-18. Okay, basahon na ko sa Katolik nga Bible ha. Kung gibungkag ba ni Kristo ang Sabado? At kana imong gibasa, Pastor, nga translation nga imong gikutlo na ka Monsignor Yap. Ayaw ko dadaan ng lahi nga version. Ito ta sa Biblia sa imong gigamit gini gisundan na kanako. Okay. Basahon na ko. Dili Messenger Dap. Ha? Biblia sa Kristohanong Katilingban, edisyong Katoliko Pastoral. Kinsa ang imprimatur? Ricardo J. Cardinal Vidal. Basahon nato kung gibungkag ba ni Kristo ang Sabado. Mato nimo naa sa Lucas 4 a Juan 5 versikulo 17-18. Basahon nato ha kung naa ba gibungkag ni Kristo ang Sabado. Di mabasa ang word nga gibungkag ni Kristo ang Sabado. Basahon ako diri. Naay imprimatur ani. Okay? Wala ko na sukoy, so na, dako lang kong tingog, kaya dako magyug kong tingog. Okay? Ipardon lang ninyo kung dako rakay kong tingog. Okay, basahan ako. Okay? 17. Mitubag si Jesus, ang akong amahan, nagpadayon sa pagtrabaho, ako pod. 18. Misamot ang tinguha sa mga Hudiyo sa pagpatay niya, dili lang tungod sa paglapas sa balaod sa adlang pahulay, kundi kay miingon pagyud siya nga ang Dios iyang amahan. Wala malitok nga gibungkag ni Kristo ang Sabado. Og ang gisulti sa mga Catholic nga mga pari aning Juan 5:18. Ha? O sige ngon a summary of the CFC, Catholic Bishop Conference of the Philippines. Okay? Na ay imprimatur. Archbishop Oscar B. Cruz. Unsay gisulti dinhi mahitungod sa Juan 5. Okay? Dinhi sa page 114. What was Jesus' attitude toward the Sabbath? Jesus faithfully observed the Sabbath. Unsa? Si Jesus kuno nagmatinumanon sa pag-observe sa Sabat, walay mabasa nga gilapas niya. Walay mabasa nga gibungkag niya. So nasayab ka sa pag-ingon nimo nga si Kristo nagbungkag sa adlong Sabado, dili na mabasa sa inyong mga Biblia. Sunod pangutana. Okay. Kung mabasa na ko sa Santos ka Biblia nga imong gigamit ganina, nga gibungkag ni Kristo ang Sabado. Dawaton ba nimo, Pastor, nga namakaka? Okay. Dawaton nako. Letra por letra ha. Gibungkag ni Kristo ang Sabado. Pero kung di nimo babasa, uyunan sa di mo nga namakaka. Letra por letra ha. Diya sa Santos nga Biblia. Lagi, letra por Asa letra. imong gigamit? Gibungkag ni Kristo ang Sige. Sabado. Asa? Sige. Juan 5:17-18. Gibasa na ganyan kung walay gibungkag sa Sabado dito. Oh, inyo ng Biblia oh. I-post ko rin sa Facebook. I-post ko rin sa Facebook ang kanang translation na, Pastor, kaya na ako din eh. Lagi. Ako i-post para makita yun. No? Niya oh. Gibasa na ako. Pag ulan na ako gibasa, wala malitok
ang giingon, gibungkag ni Kristo ang Sabado. Wala malitok. Daghan kog Biblia sa Katoliko diri napay in English, napay Cebuan. Dili malitok ang gibungkag ni Kristo ang Sabado. Diha sa Juan 5, 17-18. Para dili siya maulawan nga namakak siya yang gigamit ang Biblia sa Kristohanong katilingban. Wala niya basaha ang Latina Vulgata ni Monsignor Yap. Ang iyahang gigamit noon kadtong Biblia nga Kristohanong katilingban nga unta dili maoy tuyo sa kulir nga si Jomel Valoria. Tanawon na to ang Bibliang Latina Vulgata kung sakto ba ning giingon niyang Why mabasa, letra por letra, gibungkag ni Kristo ang Sabado. tinaw na to. San Juan Kapitulo 5 versikulo 18. Yaw, busa tungod niini ni Samo tinuon pagpaninguhag patay kaniya ang mga Hudyo. Kay dili lamang iyang gibungkag ang Sabado. Narao? Oh, kita na to? So, pakya si Bacalares sa iyang pag-ingon nga Why mabasa, letra por letra, gibungkag ni Kristo ang Sabado. unang ato ginintimanan pagayo. Ang yan na lang gihimo para di siya maulawan. Ang gikuha niyang Biblia sa Kristohanong katilingban. Una, kung sakto kang magwawali, isundan nimo tong gigamit nimong Latina Vulgata. Imong tatong gibasa tur. Limawa man. Mo nang dire pa lang daan, nahulog jud kag awing ani muhang programa. Mo nang kita magbantay ta pagayo ani mga pastor nga kugi kayo mo lipat-lipat. God bless. Catholic Faith Video Edition Network.